morning mga kakubkob! Wala na ta nag-intro kay nagdali-dali na ta sa tong biyahe. Makita ninyo no, na nata diri karon sa port padulong sa Naked Island. Kuy, yaw kayo lang dagat diri mga kakubkob. Kay mas tinaw pas kaugmaon ani nga vlog. Instructionan pa demi ani sa mong tour guide kung sa mga activities na mo karong adlaw. I would like to introduce to you myself. My name is Maki. Hi, Maki. Yeah. But if you're not comfortable with it, you can call me Maika. Wow! So, ang dinagdag natin sa Daco Island, we're heading straight to Guyam Island, mga madam. I would like to introduce to you our boat captain. Kuya, what's your name? Jojo! This is flight 004 bound to Naked Island. Wow! 096675, that's my Gcash. Wow! Mao ni among next stop mga kubkob. Grabe ka init kayo. Among gibuhat inom sa ami kadali og kali. Kay at least man lang mabugnawan mi. Gitawag nila ni og Daco Island. So katong mga gikan sa Naked Island, lost to sila dinhi kay diri gina-prepare ang ilang pagkaon nga boodle fight. Diri di sila mag-sit up pareana. Gi-arrange nilang pansit na ay Siargao nga liter. So mo na ni among pagkaon. Grabe ni nga pagkaon eh. Kub-kub kastaman ani. Bira. Kub-kub. Kub-kub. Dagko kay mga nganga. Di nga punta palupig. Kub-kub nga punta.